Association of Barangay Council President niingon nga muhangyo sila sa city government ug landfill alang sa South District. Si ABC President Philip Zafra nibutyag nga naglisod karon ang South District sa garbage collection nunot sa pagsira sa landfill sa Barangay Inayawan niadtong Enero 15. Tungod niini kinahanglan pang mulakbay og 12 kilometers ang mga garbage truck aron i-deliver ang basura ngadto sa Barangay Pulog sa Konsolasyon. Mato ni Zafra nga lakip sa makadugay sa koleksyon mao ang kahimtang sa mga dalan diin ang mga truck mapugngan ang mapagngan ug halos dili makadagan og 2 trips matag adlaw. Ang ABC board gikatakdang magpahigayon og emergency meeting karon aron mohimo og inventory sa mga garbage trucks nga pwede pang magamit.